Yung adlaw nato diha tanan mga higala no. So nakaagi na ba mo sa pinakaunang tunnel dinhi sa Mindanao? So kung wala pa moagi ta diha unya. Mauday ni nga tunnel nga adunay 60 metros kataas ug ilang gitawag nga Picong Road Tunnel. Ug kini maagian sa probinsya sa Lanao del Sur nga diin gihimo sa Amerikano sa panahon sa World War II. Ang Picong Road Tunnel mga higala muna siya ang gakonektar sa syudad sa Pagadian City ug Cotabato City. Ang tunnel natukod isip kabahin sa road development project sa gobyerno aron mapadali ang pagbiyahe padulong og gikan sa Lanao del Sur. Tungod kay ang rehiyon adunay daghang kabukiran, nahimong solusyon ang tunnel sa lisod nga mga karsada nga naglibot sa mga pangpang ug taas nga lugar. Wala pay opisyal na dokumento bahin sa tukma nga pitsa nga pagtukod niini, pero kini usa sa mga proyekto nga nakatabang sa ekonomiya ug turismo sa lugar. Gawas sa mas dali na biyahe, nakahatag kini og kahibulungan nga tan-awon alang sa mga motorista ug turista. Ang Picong Road Tunnel usa sa mga landmark sa Lanao del Sur nga nagpakita sa modernong infrastruktura nga nagpauswag sa transportasyon sa Mindanao.